May hapon, mga igsuon, nga numan, nga basta gani maghisgot ta sa pagpakaon ni Jesus sa 5,000 katawo, nga nung malimtan man nato ang bata nga maoy naghalad sa iyang 5 ka pan ug 2 ka isda. Nga tungod ato, napakaon ang 5,000. Diri manggud ta mo focus sa milagro na. Nalimot ta nga dili biya gyud unta to mahimo nga milagro ni Jesus kun wala pa mihalad ang bata sa iyang balon. So mga igsuon, unsa may pahinumdom ni Lord nato karon? Nga dili ta dapat malimot sa pagtabang kanunay sa atong mga pobre nga mga igsuon. Kita manggod usahay magduha-duha tagtabang sa mga pobre kay ang atong rason bisan pagpakan-on nako tanang pobre diri sa syudad, naa pa may daghang pobre sa Pilipinas. So useless ang akong pagtabang. No, do not say that. Dili useless imong pagtabang. Kay gipahinumduman kita sa bata karon diri sa ebanghelyo nga bisag unsa ra kagamay ang imong mahatag kay mauray naan nimo basta kinasingkasing ang Dios na ang bahala mo multiply ana. Nganong nakaingon ko kinasingkasing, unsa na lang may mabilin sa bata, wala na siya kanon, gihalad niya ang tanan niyang balon. Kinasingkasing gyud to. Mga igsuon ka na ragyoy gipangayo ni Lord. Dili milyon, 5 ra ka pan ug 2 ka isda, siya nay mumultiply ana. Basta kinasingkasing. Mao nang ang akong pamalando nga pangutana alang nato, makaingon ba ka igsuon nga naay usa ka tawo nga imong nakuhaan gamay ang iyang kagutom kay imong gipakaon? Or makaingon ba ka nga naay usa ka tawo nga imong nakuhaan gamay ang iyang kaguol kay naa ka miuban niya? Nganong niingon ko nga gamay, nganong di man tanan ang kaguol na wala? Tungod kay sama sa giingon sa ebanghelyo, gamay lang, 5 lang kapan og 2 ka isda. Ang Dios na ang bahala mudugang ni ana. Munang mutapos ko sa usa ka radikal nga prayer akong i-suggest. Lord, ayaw na di ay tog tabangi tong pobre nga naa sa karsada, Lord, kay mahimo ra di ay nako. Amen. Okay? 5 lang kapan, 2 ka isda. Ang Diyos na ang bahala. God bless!